Maayong gabi kayong tanan mga kaigsuonan, and then aniya usab kita karon sa ato ang sinimana ato ang tulumanon nga ato ang gitawag og pamalandong sa ebanghelyo sa Domingo. Para sa ato ang pamalandong ato kini nga pagkakutluon gikan sa Ebanghelyo ni San Juan, nining dako nga piyesta sa simbahan nga ato ang gitawag og Pentecostes, Domingo sa Pentecostes. And then, ang Ebanghelyo sa akong nang gikaingon, atong pagkakutloon gikan sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 20, versikulo 19, ngadto sa 23. Atong basahon ang mao nga Ebanghelyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ni ikaw o Ginoo. Sa pagkagabii na niadtong Dominguha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila og unya miingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot o ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, "Mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo." Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila og giingnan, "Dawata ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Mga kaigsuonan, Domingo sa Pentecostes karon, dili ba ang pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles. Nga ato dahil nang ma-picture out na unsay nahitabo niini nga higayuna nga ang Espiritu Santo mikunsad ngadto kanila. Dili ba? With fires of tongue ug uban pa. And then, transformation. Dako kaayo ang nahitabo sa mga apostoles at this time. Gikan sa kalisang kahadlok ug nanago sila, and then unsay nahitabo? Great transformation sa ilang kinabuhi. Nanggawas sila, and then maisugon kaayo, way ko kahadlok nga nagsanyaw sa pagkabanhaw ni Kristo. Dili ba? And then, daghan kaayo ang mga matawag na itong kahibulungan na nanghitabo nining higayuna matod pa sa nahisulat sa Ebanghelyo. Kay lagi, sa kadaghan sa mga tao nga naminaw kanila, nga nagkalain-lain ang ilang tagsa-tagsa ka mga pinulungan,
Pero sa ilahang nga pagsangyaw ni ana nga panahon na nga puno sila sa gasa sa Espiritu Santo, ang tanan nakasabot sa ilaha nga pagsangyaw. Dili ba? Kay bulungan. Apan, mao kana ang nahisulat sa balaan nga kasulatan. Ug unya giingon pa gayud, libuan ka mga tao ang na-converter nila, nadasig nila, nadala nila diha sa pagtuo nga matawag nato diha ni Kristo. By the power of the Holy Spirit. Transformation sa ilahang pagkatinunan. Mao ni nga ang Pentecostes ginaingon usab kini nga mao ang adlaw sa pagkatao sa simbahan diha sa uban sa grasya sa Espiritu Santo. Adlaw sa pagkatao sa simbahan diha sa iyang misyon sa pagsangyaw sa maayong balita. Dili ba mga kaigsuonan? Mao ni nga nindot sad kaayo sa nga tanan. Kay kung ato sad nga tan-awon ang Espiritu Santo sa iyahang pagkunsad nagdala siya kayusahan, unity. Bisan kung nagkalain-lain ang tagsa-tagsa ka mga pinulungan sa mga tao na naminaw sa mga apostoles. Pero through the gift of the Holy Spirit, they had been united in one message of the risen Lord na mao ang pagkabanhaw ni Kristo. Dili ba mga kaigsuonan? Mao na nga nindot sad kaayo sa nga tanan ang kang San Pablo usab nga paghulagway usab kung unsa kining kayusahan. Ug matud pa ni San Pablo nga ang kada usa kanato nagkadaiya-iya ang atoang tagsa-tagsa ka mga gasa. Ug unya kung atoa kining gamiton in one purpose and for the common good, that's where we become one. Kana gong giingon, unity in diversity. Dili angayan nga kahadlukan ang tagsa-tagsa nato ka mga gasa, tagsa-tagsa nato ka mga kinaiya. Apan ato kining hiusahon for a common good. And that is for the good of everybody. Hiusahon nato ni for the common good. Kanang one faith in God. Mabitaw nga miingon si San Pablo, sama sa lawas sa usa ka tawo nga nagkalahi-lahi ang parte niini, pero ang kada usa kanila naghatag og contribution, function sa whole lawas sa tao. Dili ba? Mao manay matawag nato og larawan nga gihulagway ni San Pablo. Different parts but one body. Mao ni nga nindot kaayo ni sa nga tanan. Nga atoa pud ni nga tan-awan sa ato ang kaugalingon. Ang gasa sa pagtuo mao gayud ang makahatag kanato ug matawag nato sayon sa pagsabot, pagdawat sa mga pagtulun-an nga makahatag kanato og kahiusahan. Dili ba nahinumdum mo sa diha nga si Kristo nagpakita ngadto sa mga apostoles? Sila nga nakakita
ni Kristo, human siya mabanhaw, mituo sila. Apan diha nga si Tomas wala mahiuban o wala makakita sa ilang nakita. Unsa may initial reaction ni Tomas? Wa siya mutuo. Hinumdum mo? Mauna kay wa niya ang Espiritu at that time. Mauni nga ang Espiritu Santo dako kaayo o makahatag kanato o kanabang kalig-on pagdawat sa mga pagtulunan nga makahimo nato na mahimo usa kita kakatilingban. Dili ba mga kaigsuonan? Mauna nga kung atong tan-awan ang atoang ebanghelyo karon. Ang atoang ebanghelyo karon miingon, ang kalinaw manaa kaninyo. Ang kalinaw nga gihisgutan sa ebanghelyo nga mingon, mahitabo lamang diha sa kapasayloan. Dili ba ang last part sa ebanghelyo mingon man, kinsa kadtong inyong pasayloon ngadto sa langit. Kinsa kadtong dili niyo pasayloon, dili usab pasayloon. Ang kalinaw nga gidala sa Espiritu Santo masinati sa kada usa kanato diha usab sa kasinatian sa pagpinasayloay na ang sakramento sa pagpangumpisal nga gitukod mismo ni Kristo diri kanato. Mauni nga kun ato sa ning tan-awon sa atoa sa nga kaugalingon, nindot sad kaayo sa nga tanan nga makaingon kita nga ang kada usa kanato puros ta binunyagan. Ug sa atoang pagkabinunyagan, atong nadawat ang Espiritu Santo, dili ba mga kaigsuonan? Ug dili lang nga kita binunyagan. Ato pagyud nga nadawat ang sakramento sa konfirmasyon. Ang pagpalig-on sa gasa sa Espiritu Santo nga atong nadawat. Mauna nga kitang nga katawhan sa Dios mapari, malay, kitang tanan sa atoang pagkabinunyagan, gipadala kita sa Dios aron pagdala sa kalinaw. Kalinaw nga atong masinati taliwala sa pagpinasayloay. Kalinaw nga ato nga mabati tungod kay ato sa nga nadawat ang gasa sa pagpasaylo o pagpinasayloay. Mauna nga niini atoa usab nga pagsaulog sa Pentecostes. Gihagit usab di ay pod kita nga kitang tanan mga pinadala sa Dios. Ug sa atoa nga pagkapinadala sa Dios, atong gamiton as much as possible ang mga gasa sa Espiritu Santo nga atoa nga nadawat sa panahon nga kita nahimo nga tinun-an ni Kristo. Ug unya ato ning ipadayag usab diha usab sa paggamit sa tagsa-tagsa nato ka mga gasa
sa atuang pagkatao nga unta ato ning pundokon tanan. Dili ta mag-compete to each other. Magkumparar sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Competing and comparing who is the best. Who among us are the best? But ang Pentecostes moingon, tagsa-tagsa ta og mga gasa. Ug ang tagsa-tagsa nato ka mga gasa atong gamiton sa tagsa-tagsa nato kapag pangalagad sa atong isigkatawo, and then let us be one with our mission, as there is only one who sent us for this mission na mao si Kristo. We are sent by the Lord to bring peace, to bring love, to bring forgiveness, and let us be one in our journey. Let us not compare each other. Let us not compete each other. Kay matod pa ni San Juan o ni San Pablo, we are one body with different parts. Lahi-lahi ang function sa kada bahin sa atong lawas, but we are one body. Usara kita. Sa sama usab nga pagkaagi, sa atua pod nga pagkasimbahan, we are one community. We are one body. The body of Jesus Christ, the body of the Lord. We are one. Maubitaw na sa ako nang gikaingon, sa sinugdanan sa permero, gyud nga hitabo sa Pentecostes, unsa may dagway nga gisulat sa balaang kasulatan. Unity. Sa ato pa, ang Ginoo dili ganahag bahin-bahin. Lahi-lahi ang mga pinulungan, pero usara ang ilang nasabtan. Ug nakasabot silang tanan sa pinulungan nga gidala sa Espiritu Santo ngadto kanila. Dili ba? God is for unity. Mauna, kay God is for unity, let us not compare each other. Because God is for unity, let us not compete each other. But let us be one in our mission. We are sent as one by the Lord, as the gospel said. Dili ba mga kaigsunan? Unsa ang ato ang gasa? Unsa ang ato ang talento? That is our contribution to the mission of the Lord. That is our contribution to the mission entrusted to us by the Lord. So, maubitaw na, gibalik-balik na sa PCP na miingon, why dato nga makaingon, nga wa siya magkinahanglan, wa siya'y pobre nga makaingon, nga wa siya'y ikatampo. Mao ni kaniining pagsaulog nato sa adlaw sa Domingo sa Pentecostes. Let us be one with the gifts of the Holy Spirit. And let us feel nga moingon, usata
kakristohanon nga katilingban, kiniyahan ug unya puno sa presensya sa Espiritu Santo. Dili ba mga kaigsunan? Ug dihang dapita, maghiusa kita sa atong panaw, pagdala sa mensahe, sa kalinaw, as mentioned in the gospel today, ang kalinaw diha sa pagpinasayloay. Sa tagsa-tagsa nato ang mga sala. Ato ning dalhon sa tuang pamalandong karon, and then ato po nga iampo ang ato mga kaigsuonang mga masakiton. Amo lang itong amahan, panalangin ang mga kaigsuonang mga masakiton, ayuha silang tagsa-tagsa ka mga balatian o mga sakit. Kining tanan among gituboy, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. So mga kaigsuonan, anhi lang sa nakutob nga magkita na sad ta sa sunod nga Sabado. Nga alas 6 sa gabi ang takna. Nga sa to ang FB account, Archdiocese of Cebu, Catechetical Ministry. Kanya kini si Father Joseph Intig ang kanunay nga naguban kaninyo nining atuang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Dios magpanalangin kaninyong tanan sa kanunay.